Usa sa among ehersisyo ni Bing ang pag-jogging sa track and field oval sa among Kapitolyo dinhi sa Tagum City. Kay kuno, makapadungag kini og kahimsog sa panlawas. Wala damha nga taod-taod gibati ko og kaluya. Punga ang akong ginhawa ug misakit ang akong tuhod. Sa tabang sa mga pila kabatanon, giagak ko nila Bing ug mipadaplin mi. Nagpahulay kadyot, dili kakumpiyansahan ang ingon ani nga sitwasyon. Busa mi konsulta dayon kami sa kailang doktor. 2 hours later. Miadto kami sa Prime Health Medical Clinics and Laboratory, ang premyadong pasilidad nga adunay mga espesyalista nga anda mo check up nimo sama sa pediatrics, OB-GYN, internal medicine, general surgery ug ang Prime Vision nga adunay optometrist nga mutan-aw sa kondisyon sa imong mata. Gitambagan ko nga magpa-check up sa akong dugo aron masuta ang akong cholesterol ug blood glucose level. Dayon pagkahuman, nagpa-ECG ko o ang electrocardiogram aron mahibaw-an ug normal ba ang ako ang heartbeat ug maantigo pa ba kining mahigugma pag-usab. Char. Human sa ECG, midalikyat mi sa ilang mobile x-ray facility nga naalang mahimutang sa likod aron malantaw og naabay diferensya ang akong baga. Human na perform ang mga tests sa akoa, ako na dayong gibalik ang resulta kay doktora aron iya kining mahatagan og hukom. Mapasalamaton ko nga normal ang tanan ug ang akong gibati dalaragyud sa pangidaron. Apan aduna siya'y gireseta nako alang sa sakit sa tuhod ug mitambag nga undangon na ang panigarilyo ug di na kaayo mubuhat ug hago nga buluhaton. Aron ampingan atong panlawas, hatagi ug pagtagad ang pagpakonsulta sa atong doktor aron malikay kita sa mas dako nga bayronon sa mga balay tambalanan. Prime Health Medical Clinics and Laboratory. Diha mahimutang sa Purok C, Suay Baguio Street, Tagum City. O kaya bisitaha ang ilang FB page aron masayra nato ang ilang mga packages sa check-up, laboratory needs, bakuna ug uban pa. Prime Health Medical Clinics and Laboratory, ang tubag sa imong padayon nga kahimsog. Sa tanan namong mga followers ni Bing ug ang mga kumpanya ug produkto nga misalig namo, daghan kayong salamat.